Mga fast food chain o restaurants mamahimong maka-dine-in na sugod ning adlaw apan 30% lang sa kapasidad niini ang tugutang makakaon sa sulod sa mga kananan. Ang report ni Femery Dumabo. Apan way gitugot nga buffet sa bisan asa nga kananan. Kini ang gipaybaw ni Department of Trade and Industry Assistant Secretary for Regional Operations Asteria Caberte. Sa dine-in sa mga restaurant ug fast food, gikinahanglang sundon ang mga health protocol sama sa pagtugot lang sa 30% sa kinatibuk-ang kapasidad nga mamahimong maka-dine-in. Ipatuman usabang no face mask, no entry policy. O gikinahanglang adunay mag-alis sa lamisa kung mag-atbang inig pangaon. Number one nga akong i-emphasize, bawal yun ang buffet o ang self-service. Requiring also the placing of the following at the entrance: the floor mat or the foot bath with a disinfectant, kunya queuing area while waiting. Giumol na ni Caberte ang team nga mag-monitor kung mituman ba ang mga kananan sa mga health protocol. Samtang gipasusi na karon ang mga kananan nga napakyas pagtuman sa lagda, samtang ang subo ubos pa sa SCQ. Lakip na usab sa gipahinumduman ang mga barbershop ug mga salon nga kinahanglang tupira gyud ang serbisyo ug striktong home service. Gitugan ni Caberte nga aduna na sila mga nalista nga mga salon ug barbershop nga nakalapas sa lagda nga gisusi na usab karon. Complying with all of this for now and then later on dili sila ma-comply will compel us to order cessation of their operations. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.